Mga kaigsunan, sa milabay nga pipila ka semana atong gitan-aw ang mga panalangin sa mga kabos sa espiritu ni adtong nagsubo og sa mga maaghop nga gipanalanginan. Karong adlaw magisgot kita sa ikaupat nga panalangin. Aron makaabot sa bagong Jerusalem, kinahanglan natong ilakip ang gugma gikan sa mga kapitulo sa gugma, ang siyam ka bunga sa Espiritu Santo ug ang Beatitudes. Sa dihangang tanang mga bunga sa Espiritu Santo kay anaa, kita mahimong balaan ug mosulod ngadto sa Espiritu, ug sa dihangang Beatitudes hingpit nga matuman kini mahimong tibuok nga espiritu. Samtang nakadungog may tungod sa maaghop, ang uban kaninyo tingali nagunahuna kung sa unsang paagi ang kaaghop lahi nga makita sa kapitulo nga gugma ug ang bunga sa balang espiritu ug usab ang Beatitude. Ang tulo dili hingpit nga lahi. Ang ilang sukaranang kahulugan kay konektado. Ang tanan nagtumong sa kalumo, puno sa gugma ug virtue. Bisan pa kini lahi sa espirituhanon nga giladmon o gilapdon. Pananglitan, ang kalumo sa kapitulo nga gugma nagpasabot sa sukaranan sa kaaghop alang sa espirituhanon nga gugma, samtang ang kalumo sa siyam ka mga bunga sa balang espiritu mas kaylap nga gigamit. Diha sa mga bunga sa balang espiritu ang kaaghop usa ka virtue nga mamunga sa kasing-kasing, samtang ang Beatitudes kini mahitungod sa bunga nga hingpit nga napakita sa kinabuhi ug nagdala og mga panalangin. Sa pag-illustrate, ang usa ka matahom nga kahoy nga mamunga og abunda nga mga bunga sa langit nagrepresenta sa mga bunga sa balang espiritu. Ang Beatitude sama sa pagtagamtam sa mga kaayuhan ni adtong langitnong mga bunga. Kung manguha ka ug mukaon og hinog nga mga prutas, ang tamis ug makapaprisko nga duga mopuno sa imong baba, ug ang kahumot ug lami niini makapahimsog sa imong hunahuna og lawas. Samtang ang mga sustansya sa prutas maabsorb, kini makahatag kanimo og kusog. Sa susama, kung ang Beatitudes matuman sa kasing-kasing, kini dili lamang mahitungod sa kamatuoran nga mamunga apan ang matag aspeto gipakita sa aksyon. Kini nagtugot kanimo sa pagtagamtam sa mga panalangin sa Dios sa matag gutlo. Kung markahan ang usa ka tawo nga maaghop o malumo, ang giladmon sa ilang kaaghop managlahi depende sa level sa pagtuo nga nakabuot sa matag tawo. Samtang mahimo nga adunay nga nagsapaw sa kapitulo nga gugma ug mga bunga sa balang espiritu ug ang Beatitude, ang giladmon ug lapdon niini kay managlahi. Atong tan-awon ang ikaupat nga panalangin sa detalye. Ang Beatitudes nagpakita nga kung kita makugihon nga mag-ugmad so sa espirituhanong kasing-kasing kita sama sa lima ka mga berhen nga nag-andam sa ilang lanas nga og lampara, andam sa pagsugat sa pamanhunon. Ako nag-ampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo isip mga membro sa simbahan makatuman dayon sa mga pulong sa Beatitudes ug makasulod sa bagong Jerusalem. Bisan kanusa ang pamanhunon, ang Ginoo kay moabot. Minahal nga mga kaigsunan, ang Mateo kapitulo 5 versikulo 6 nag-ingon, bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Ang diksyonaryo nagpasabot sa pagkamataron ingon ang katungdanan nga kinahanglang tumanon sa usa ka tawo o husto nga binuhatan. Apan lahi ang pagkamatarong sa Dios. Sa espiritual kini nagkahulugang pagsunod sa kabubuton sa Dios ug tanang butang nga kinahanglan natong agian aron mabalaan. Sa pagdetalye, kini maong pagpangita sa maayo ug kamatuoran. Ang matarong nga tawo mao ang tawo nga nagsunod ug naglihok sumala sa pulong sa Dios. Ang kagutom ug kauhaw sa pagkamatarong sama sa usa ka gigutom ug gihaw nga tawo nga nangita sa ug pagkaon. Kini nagtumong sa matingon haon nga tinguha sa pagkamatarong. Adunay karaang panultihon, walay makapugong sa pagpangawat human sa tulo ka adlaw nga kagutom. Nagpasabot kini nga bisan ang usa ka edukado ug moral nga tawo human sa tulo ka adlaw nga grabing kagutom, kasagarang mobuhat sa bisan unsa aron makapangita og pagkaon. Daghang mga tigula nga miyembro sa simbahan ang tingali nakasinati og kagutom sa panahon nga walay bugas. Bisan kung wala ang ingon nga kasinatian, ang mga salida o mga nobela kanunay nagpakita kung unsa ka grabe nga gigutom ang mga tawo nga nangita og pagkaon. Sa mga sitwasyon nga walay hustong pagkaon, mahimo silang mukaon sa mga butang nga kasagaran nilang likayan sama sa mga kalisa nga mga insekto, ilaga, panit sa kahoy o mga gamot. Kung dili na maagwanta ang kagutom, mukaon ka sa bisan unsa nga makita. Sa ingon nga kahimtang, kung makitaan ra ang pagkaon unya dili na lang ka maningkamot. Dili lang kagutom ang lisod ang tuson kundi pati ang kauhaw. Naeksperyensyahan mo na ba
nga ang isa ka higop sa tubig makaluwas sa imong kinabuhi kung gikapoy ka ilalom sa init sa adlaw? Ang ubang mga tawo nga nagbiyahe sa desyerto na dehydrate pag-ayo, naglatagaw og nawala ang ilang mga kinabuhi. Para sa usa ka desperado nga nangitag tubig, malipay ba sila nga makakitag bulawan o mga alahas? Ang labing dakong tinguha mao ang pagpangitag tubig nga makapatagbaw sa ilang kauhaw. Ang atong pagtuo nga kinabuhi kinahanglan nga ingon niini. Sama nga ang gigutom ug giuhaw grabing nangitag pagkaon og tubig, kinahanglan natong pangitaon ang pagkamatarong atubangan sa Dios. Ikulit kini sa atong mga kasing-kasing ug ipakita kini sa buhat. Kadtong matinguhaon nga nangandoy nga mabalaan ug magpuyo diha sa kamatuoran nga mahisama sa kasing-kasing sa Ginoo ug makig-ambit sa iyang Dios nung kinaya kay mabulahan gayod. Kadtong gigutom ug giuhaw sa pagkamatarong kay nagtinguha sa pulong sa Dios, labaw sa tanan. Ang unod sa Biblia kay mao ang kabubuton sa Dios ug nagpadayag sa tinuod nga pagkamatarong. Ang Salmo Kapitulo 119 versikulo 123 nag-ingon, "Gikapuyan na ang akong mga mata sa pagpunayg, paabot sa imo akong luwason sumala sa matarong mong saad." Kini usa ka pagsugid sa pangandoy alang sa matarong nga pulong sa Dios. Ang Salmo Kapitulo 119 versikulo 147 to 148 usab nag-ingon kanato, "So wala pa mo silang ang adlaw, nagpakitabang ako kanimo. Naglaom ako sa imong mga saad. Nagtukaw ako tibuok gabi aron pagpamalandong sa imong mga pulong." Kini usa ka pagsugid sa pangandoy alang sa pulong sa Dios, adlaw o gabi sama kini katamis sa dugos alang sa espirituhanong pagkaon. Ikaw ba usab gigutom o giuhaw sa pagkamatarong ni ining pagiha? Kanunay ka bang namalandong sa Biblia adlaw o gabi nga mamalandong sa sinimanang mga sermon ug magkuha ni ana ingong espiritual nga pagkaon? Ang pagkuha ni ini ingon nga pagkaon nagpasabot nga dili lamang pagtipig sa kahibalo sa imong ulo, apan pagampo nga mainiton pag-ugmad ni ini sa imong kasing-kasing o pagbuhat ni ini. Kini mao ang hugot nga pagtuo. Bisan pa ni ana ang ubang mga magtotoo na gunahuna ang pagtambong sa pagsimba sa mga Domingo, igo na alang sa kaluwasan nga ilang nahimo ang ilang katungdanan. Apan kung sila tinuod nga nahibalo sa gugma sa Dios, sila dili magunahuna ni ini nga paagi. Walay usa nga gigutom og giuhaw sa pagkamatarong nga makaingon ni ana. Sa Jesucristo, ang walay buling nga anak sa Dios miantos sa pag-antos og kaulaw sa krus alang kanato nga mga makakasala. Kung kita tinuod nga mituo sa cross, kita kinahanglang magkinabuhi sumala sa iyang pulong. Sa unsang paagi, nato mabalos ang talagsaong gugma sa Ginoo ug mapalipay ang atong mahigugmaong amahan. Gipangita nato ang pagkamatarong nga makapahimuot sa Dios sa mga sa giuhaw ug gigutom nga tawo nga nangitag tubig ug pagkaon. Importante nga kita kinasing-kasing nga motuman sa pulong, mobiya sa sala ug magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Ang unang Juan Kapitulo 3 versikulo 9 hangtod sa 10 nag-ingon, "Dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios kay ang kinaiya sa Dios anaa naman kaniya. Dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios iya namang amahan. Ang kalainan sa mga anak sa Dios ug sa anak sa mga yawa mao kini. Ang wala magbuhat sa matarong ug wala mahigugma sa iyang isikatawo dili anak sa Dios. Kadto lamang nga wala makasala ug nagbuhat sa pagkamatarong mao ang anak sa kahayag nga naluwas og iya sa Dios. Kung kita gigutom og giuhaw sa pagkamatarong ug nagsunod ug nagkinabuhi sumala sa matarong nga mga pulong sa Dios, kini nagpamatuod nga kita iya gayud sa Dios." Mga kaigsunan, kadtong gigutom og giuhaw sa pagkamatarong gipanalanginan kay sila mabusog. Ang ubang mga tawo nasayop sa pagsabot ni ini nga nagpasabot nga ang Ginoo madagayaon nga muhatag og pagkaon og ilimnon, pagsiguro nga sila dili gayud gutomon. Samtang ang pagdawat sa inadlaw nga tinapay usa ka panalangin ug usa ka hinungdan sa pagpasalamat, ang pagbaton lamang sa pisikal nga pagkaon dili igo aron maisip nga bahin sa mga panalangin nga gihisgutan ni Jesus. Ang mga panalangin nga gihisgutan ni Jesus tanan espirituhanon nga mga panalangin. Busa kini nga bersikulo kinahanglang sabton nga espirituhanon. Sa dihang kini nag-ingon nga kadtong gigutom og giuhaw sa pagkamataron kay matagbaw, kini nagtumong sa espirituhanon nga katagbawan. Kadtong gigutom og giuhaw sa pagkamatarong nangandoy sa pulong, makugihon nga nagtuon ni ini ug matinguhaon nga magkinabuhi sumala ni ini. Si Jesus miingon sa Juan Kapitulo 6 versikulo 55, kay ang akong unod tinuod nga pagkaon ug ang akong dugo tinuod nga ilimnon. Ang Juan Kapitulo 6 versikulo 53 usab nagsulti kanato. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo,
Kung dili ka mo mukaon sa unod sa anak sa tao ug dili mo inom sa iyang dugo, dili ka mo makabaton og kinabuhi. Si Jesus mao ang pulong sa Dios nga mianhi sa yuta ingon nga unod. Ang makugihong pagpamati ug pagkinabuhi sumala sa mga pagtulunan ni Jesus nga nagkuha niini ingong espiritual nga pagkaon. Mao ang paagi nga kita mukaon ug miinom sa unod ug dugo sa anak sa tawo. Kadtong walay kinabuhi diha kanila. Bisan pag ang usa miingon nga nagtuo sa Dios, si Jesus tin-ang miingon nga sila walay kinabuhi kung wala kini. Nagpasabot nga walay kaluwasan, walay mga tubag ug walay mga panalangin. Apan kadtong maminaw o magkinabuhi pinaagi sa pulong mukaon sa unod sa anak sa tao, mabusog sa pagkamatarong o makabaton sa kinabuhi, nga mao ang kaluwasan ug moadto sa langit kaysa sa impyerno. Samtang gigutom o giuhaw kita sa pagkamatarong o gikonsidera ang pulong nga espirituhanon nga pagkaon, ang atong espiritu kay motubo. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang tinapay sa kinabuhi, ang maduol kanako dili na gutomon, ug ang motuo kanako dili na gayud uhawon. Kini gisulti sa Juan kapitulo 6 bersikulo 35. Kung ang mga pulong sa Ginoo mopuno sa kalag, kini mahimong espirituhanon nga pagkaon nga makatagbaw. Sama nga usa ka bata motubo pinaagi sa pagkaon ug pag-inom, ang pagpakaon sa pulong makatabang sa atong pagtuo sa pagtubo sa espiritual. Ang unang Juan kapitulo 2 bersikulo 14 kay nag-ingon, mga anak, gisulatan ko kamo kay nakailaman kamo sa amahan, o gisulatan ko usab kamong mga amahan kay nakailaman kamo kaniya nga diha nang daan sukad pa sa sinugdan. Og kamo usab mga batan-on gisulatan ko kay lig-on man kamo ug ang pulong sa Dios anaaman kaninyo ug gibuntog ninyo ang yawa. Samtang kita magkinabuhi pinaagi sa pulong sa pagkamatarong, kita motubo gikan sa pagtuo sa mga anak ngadto sa pagtuo sa mga batan-on ug dayon ngadto sa pagtuo sa mga amahan. Uban sa mas lawom nga pagka-espirituhanon, atong mabuntog ang kaaway ug maangkon ang kamanduan, musulod sa mas taas nga espirituhanong level, din atong masabtan ang lawom nga kasing-kasing samahan nga Dios. Ang Roma kapitulo 8 bersikulo 14 nagsulti kanato, kay ang tanan nga gitultulan sa espiritu sa Dios, kini sila mga anak sa Dios. Sa atong paglakaw niini, kita adunay tin-aw nga pakig-uban sa Dios, makadawat og giyagikan sa balang espiritu ug mouswag. Kadtong gigutom ug giuhaw sa pagkamatarong makadawat sa kahupunganan sa balang espiritu ug nagpuyo sa panag-uban sa Dios. Kini ang panalangin sa espirituhanong katagbawan. Kung kita gigiyahan sa balang espiritu, walay kahadlok sa mga pagsulay o mga kalisdanan. Bisan sa mga babag sa dalan, ang Dios mugiya kanato sa ilang palibot. Kung magatubang og mga kalisdanan, ipakita niya kanato kung unsaon sa pag-ikyas. Gitultulan kita sa Dios sa dalan sa panalangin o gitubag nga pagampo. Nagpuno kanato sa pasalamat ug mga ngabil nga nagawas sa pagpamatuod. Ang pagkapuno sa inspirasyon ug giya sa balang espiritu usa ka dako nga espirituhanong panalangin. Nagtabang kanato sa pag-ila og dali nga pagbiya sa sala. Nagtugot kanato sa pagpadayon sa pagkabalaan. Samtang kita makasinati ug kausaban sa pagtuo, mahimong lisod ang pag-ila sa mas lawom nga mga sayop sa atong mga kasing-kasing sama sa daotan nga kinaiya o pagkamatarong sa kagalingon. Sa diha nga ang balang espiritu mobuhat kanato, kita makaila sa mga dapit nga kinahanglan, nga hingpit nga makabot ug mabalhin ngadto sa mas lawom nga ang sa pagtuo. Bisag dili kita makahimong sala, adunay mga higayon nga mapakyas kita sa pag-ila kung unsaon pagpahimuot sa Dios sa pipila ka mga sitwasyon. Niini nga mga gutlo, ang Espiritu Santo nagiya kanato sa pagsabot ug pagpili sa mga buhat nga makapahimuot sa Dios, nga modala kanato sa dali ngadto sa espirituhanong kahingpitan. Samtang naguswag ang atong kalag, ang pisikal nga mga panalangin mosunod sumala ni ana. Kini ang espirituhanong panalangin alang ni adtong gigutom o giuhaw sa pagkamatarong. Ako nagampo nga kamong tanan, mahimong kadtong gigutom o giuhaw sa pagkamatarong imbis nga mangitag temporaryo nga mga panalangin niini nga kalibutan. Nanginaot ko nga inyong masabtan og sundo ng kasing-kasing, kabubuton og tinuod nga pagkamatarong sa Dios. Minahal nga mga kaigsunan, sa Jesus miingon sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Kinahanglan natong panganduyon ang espiritual nga mga butang kaysa temporaryo nga pisikal nga mga bahin niining kalibutan na.
Giawhag ko kamo nga gutumon ug guhawon sa pagkamatarong ug makugihon nga batunan ang pulang sa Dios isip espiritual nga pagkaon. Hinaot nga motubo ka gikan sa mga bata ngadto sa mga batan-on ug gikan sa mga batan-on ngadto sa hamtong nga mga magtotoo nga makaabot sa kahingpitan sa imahe ni Kristo. Samtang ikaw gigutom ug giuhaw sa pagkamatarong nga makapahimuot sa Dios ug sa mainiton nga pagpangita kaniya, ang Dios mapanalangin kanimo sa madagayaon gayod. Ang magbubuhat sa tanang butang ang labing gamhanan nga Dios nga naghari sa tanan, nagtan-aw kanimo uban ang dakong gugma ug nag-ingon, pangayua kung unsay akong ihatag kanimo. Kung makadawat kita sa maong gugma, walay kulang niining kalabutan na. Kung kini panglawas, bahandi, o bisan unsa pa, kini mahimong walay hinungdan. Sa espirituhanong paagi, makapangayo kita og gahom ug otoridad sa pag-establish sa gingharian sa Dios. Ug sa umaabot, makaabot kita sa mahimayaong dapit sa langit. Sa ngalan sa Ginoo, hinaot nga kanunay kamong gigutom ug giuhaw sa pagkamatarong. Madagayaon nga magkinabuhi nga puno sa mga panalangin sa Dios. Amen.